Maayong adlaw mga higala, uban ko sa pagsuloy sa akong pinalangkang lungsod o Slob Cebu. Immaculada Concepcion nga simbahan sugdan ni Padre Bermejo kaniadtong 1830 ug nahuman sa 1848. Matag Disyembre ginaselebrar sa among lungsod ang Toslog Festival. Pasidungog sa among patron nga si Immaculada Concepcion. Sayawan musika nga nagpakita sa kaisog ug kalipay sa mga taga-Oslo. Angel Rose Pumahe. Ngalan nga tuslog gikan sa pulong nga nagpasabot agsawsaw sa tubig. Sunod ang Cuartel, usa ka karaang gusali nga gitukod sa mga Kastila sa 18,000s. Gamit ang coral stones ug limestones. Pero wala kini nahuman tungod sa mga Amerikano niadtong 1899. Ang Cuartel nagrepresenta sa pag-ilis ug gahom gikan sa mga Kastila paingon sa mga Amerikano. Sunod ang bantayog ni Padre Julian Bermejo. Usa ka pari o commander nga nagplano og coastal defense system gamit ang coral stones. Ang iyang pinakadakong kadaugan mao ang pagdepensa sa Sumilon Island gikan sa mga Moro niadtong 1815.